Nagpadayon gihapon ang panawagan ug tabang sa mga biktima sa bagyong Odette sa silingang lalawigan sa Bohol. Tulo ka semana human sila gikuso-kuso sa bagyo. Gumikan niini anaay nagkalain-laing grupo ang mitunol ug hinabang sa mga biktima. Sama niining grupo sa lungsod sa Dauis nga naghatag og relief pack sa mga mulupyo sa Tres Reyes Island sa lungsod sa Ubay kagahapon. Gani kinahanglan pa silang musakay og bangka unya mobiyahig 15 minutos aron makaabot sa isla. Hinuon nawala ang gibati nga kakapoy sa mga sa grupo dihang gisugat og giabi-abi sila sa mga mulupyo kinsa mitabang usab sa paghakot sa mga relief goods. Adunay 300 ka mga pamilya nga gilangkuban sa 1,000 ka mga individual ang nahatagan og balde, bugas, mga dilata, tubig ug pan. Sa Tres Reyes wala gayoy nahabilin sa mga Pinoy-anan sa mga residente. Apan gikusukuso man sa bagyo, sila mapasalamaton nga sila luwas padayong nakigbugno sa hagit sa kinabuhi ug malaumong subling makabangon gikan sa kabangis ni bagyong Odette. Naay mga lain pa diha nga mga malungong kasing-kasing. Naay ika extend nga mga tabang kasi ito mga kaigsuunan din sa Ubay. Kung naala, dako na kayo nilang pasalamat. Dako ko pasalamat sa Ginoo nga ayon ko ang gabi ng tabang mo sa among isla. Salamat sa iyong panalangin na.